Okay, wait lang ha. Kaya akong asa man to tong hiragana katakana. So, nag-answer ba mo sa atong assignment? Rari Nagsulat? ro rero. Mm. Katong rari ro. Apa. Pero, yayo. Nag-send ako since nasend na ako last night. Okay. Kuan man god, nag-out ko tong isa ka account nako kay bas namo kay mag-message ito nya di kay ko gamit na dito ba. Nag-out ko sa isa ka account. So okay na no, magkuanta ni magkuanta basa sa ta. Sa isa akong to basa. Okay. Si Ma'am Kenneth, watay tanong nag-note sa? Asa mo na? Lagi, wala problema. Okay, yan na. Aron, kuan lang ba? Dali raman po remember noon siya. Okay, kane. Re, to, ro. Retoro. Ritoro. Ritoro. Retoro. Malambot siya tanan, no? Retoro. Retro. Retro. Hindi ko alam ano yung retro. How about to? Remo. Riman. Rimon. Remo. Oh, Remon. Raymond. Katong ex ni kuan. Kung na may ex Raymond, joke lang. Lemon. Remon. Ngano nahimo siyang lemon kay walay L sa Japan. Ang L equivalent na siya sa R. Ang la kay mahimong ra. Ang re kay ang le kay mahimong re. Okay? Okay. Okay. How about to? Ran. Run. Very good. Ranpo. Run po. Okay. Run po. Lamp dahil na siya. Ramp po. So isa nila na to. Pag may yung lamp, ang imuhang pagbasa na sa Nyonggo or Japanese, Ranpo. ramp. Ramp. Pag lemon, Remon. lemon. Remon. Remo. Retro. So, retro, makuha naman kayo. Basic ka kayo. Kaniko. Kano yun? Si basa ni? Ka. Kara. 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 Okay. Car. How about ito? Reto. Matigas, ma'am. To. Ro. Yan na. Hindi makita. Ritoro. Retoro. Gahi. Yeah. Retoro. Retoro. Little. Little na na. Little Retoro. Little. Kani mga adik. Go. Be. Ragubi. Gida otro. Go. Be. Bi. Ano na siya? Rugby. Rugby girl or rugby boy. Rugby. Sige, dirita sa kuan. Nindot yun yung mag-assignment ta ba kay very good kay mo. Yeah, you. So, same lang gihapon ang ya kay 2 counts lang sa pagsulat. 1 2. Yan. 2. Ang yu kay 1 2. Ang yo kay 1
2, 3. Ang wa kay 1, 2, 3. Ang o kay 1, 2, 3. Ang n kay 1, 2. Follow lang nato no ang pagsulat. Memorize. Ikaw, Ma'am Kenneth, nag-advance ka ni Ma'am? Wala kay ko kakuan pa na sinse. Pero nakasulat na ka. So good. No, nahmanan ako sulatanan. Ay, manakagsulat. Pwede na, dili na nato ni Kuan. Pero ang pagbasa lagi, di pa Maupod, kay no? kabalo mo basa. Maupod. Sige lang, Kuan sa ipamiliarize sa Ma'am. Mo lagi. Sa laula. The more ni mo siya isulat, the more ni mo siya makinumduman. Mo lagi. Practice ako. Mm, Writing. oo.
Good afternoon, MJ Binabisi. Hello? MJ Binabisi. Good afternoon. Naka-off mic. Ano yung babae ni lalaki? Afternoon. Afternoon po, ma'am. Hello, good afternoon po. Okay. Sir, maminaw sa ako ha. Okay, ma'am. Nag-work ka, ma'am? Nag-work ka, ma'am? Opo. Mm. So, nga nilang ma'am no, kay bago pa man ka, nga nilang mga ginabuhat naman tay numbering, example kaning saya. Opo. I-follow lang ninyo, ma'am. Yeah. Don't worry, mag-apas rin ka, paningkamot lang yung study. Opo. Wala pa ko'y nataga na tong sa to materials. Papa, Nga ipasa isa daw na. sa email po. Ay, ikaw to, ma'am, no? Opo, wala pa ko kada Okay, bago pa manggog ko na klase. Sige lang, i-send ako no, after class, pwede raman. Okay Eh, bisa no, po. wala pa ka to, ma'am. Thank you. Pwede ni may sulat karon, ma'am. Ano lang. Sige, send lang ako after class mamaya. Remind lang ko, ma'am. Sige. Welcome po, ma'am. Ha? Ma'am NJ. Okay po. Okay. Okay. Sige, class. Opo, thank you. Okay po. Sige, magsugod na tanong sa ato ang Po. Yun sa tanan. nagkuhan hinay mong kuhan, ma'am. Signal, chapi-chapi. Welcome, MJ. Oh, MJ. Yan. Yan. Mao ni si Ma'am Kenneth dai, mao ni mong kuan. Good afternoon. Gwapa na tig welcome ron.
Mga gwapa. Sige. Good tagbasa, no? Okay, palihog kog basa, Ma'am Kenneth. Sakaya lang, ay ka-worried. Sige, walay tanaw sa notes ha. Yun, sama ni Ma'am. G, Wow, yan, G. G, Ito, G, G, Jin, Jinso, Jin. Jinso, Jinzu. Jinsu, Z. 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 Z, Z. Jin, Jinzu, Jinzu. Jins. Jinzu. Jeans. Jins. Very good. Si Ma'am Alona na punta. Sama ni Ma'am Alona. Ha? Ha? Wait. Kalimut ko na. Bago lang, bago lang. Wa. Asa? Awa. Tama. Wa. Hawa. Ma- Hawaii? Hawaii. Ikaw, kani? Ha. Oh. Mao na yung time na ka na makabungol-bungol. Muna, ha? Na kani, mo na yung time na makuratan ka. Wa. Wa. Ay, mangkurat deh. Kani? I. Oh. Ay. So, pag basahon niyo siya, parang Y, no? Y. Hawaii. Y. Murag Hawaii. Hawaii. Klaro na kayo na Hawaii. Hawaii. Kay Ma'am Kenneth. Wa, in, sama na. Wa, in, Wine. Oh. Basta timanan ni mo, ma'am. Basta, mura na siyang mahimong Y. Basta, mga vowel, di ba? Vowel ang Wine. tawag nito, mga ganito. I, E, O. Oo. Okay. Wine. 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 Sa Japanese, ang wine gihapon na Japanese. siya. Wine Wine, gihapon. Japon. Mm. Mm. Pero pwede ra po nimo kuan katong osake. Wine. Okay. Mm. Kaya unsa man eh? Alcohol. Apa. Pa. Pa. Ito. N. N. Pan. Pan. Red. Oh, Parehara sa Red. parehara sa Oh, Bisaya parehara, ang oh. kuan. Pan. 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 Ayo, palit ko te. Sama nimo dong, pan. Di mag-joke ta ko. Hindi na lang. Diba si mo, masok ko si Ma'am Janet. Ay, ano gud taong masuko. Palit ko pante. Ano ba? Si Maura gihapon na yun, same lang gihapon ang ingon ni katakana, long vowels, little tsu. Pero diri sa na siya ginatawag na to pag katumbaglis, ma'am. To. Pinataas. Prolong, pinaprolong. Prolong. Ganahan. Okay kayo, ma'am. Salamat kayo sa pag-help. Kada yung word na prolong akong gipangita ba. Hapon pa na. Prolong, pinaprolong ba? So same gihapon siya kanay tsu. Yan. Kappo. Koppo. Tsu. Basta tsu gihapon sa example yung katakana. Da. Hiragana. Same lang gihapon ang tsu niya. Maliit na tsu. Pag maliit na tsu, magiging doble gihapon ang word. Ang letter. Pag yung chisay tsu, yung maliit na tsu ng katakana, same lang gihapon siya. O process. Pag nilagyan mo ng ganyan, magiging doble. Koppo. Koppo. Same lang siya. Pag yung tsu. Itong katto. Ito, katto. Magiging double T yung pagka-pronounce. Katto.
Bisaya ra gihapon ni Kato. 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 Ito naman. Di. Bedo. Do. Bedo. Bedo. Ano siya? Bedo. I think ano siya. Itong bedo is bed. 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 Kopo Kanang is kato. Sensei. Sa manang kato. cat. Kato. Gunting. Guntingon. To cat. Cat. Kato. Cat. Di ba? Dili man na ma-pronounce Oo, na. lagi kay wala man dai sila kuano ti. Kinang lang nagisumpay ang kuan. Yan. Ang galing naman ni Ma'am Kenneth eh. Yung kuha niya ba? Ito, unsa man yung 1 koppo? point. Unsa man yung koppo? Kopo, wala ko kay bao sa nang kopo. Kalimot pog ko. Unsa ning koppo? Kopo. Koppo, I think kuha ni cup. I think cup ni siya. I think lang. Cup na sensei. Cup. Kapo, kopo. Sige. Same raman gihapon no. Atong tudlon langay-langay ra ni siya may nga niyo. Di man gud tama wala di man gud ni magawa sa exam. Dita basa ta. Practice ta basa. Kani. Ako very good Ma'am Kenneth. Kohe. Kohe. Kani. Ke. Keki. Keki. Yan. Yan yung social pag man ni mo kaon wa kay panutbras na ni bitaw. Keki, ginagahi mo to sensei. Dari kiki gana. Very good Ma'am Kenneth. Ana good. Ay good mo paatik sa joke good. Sige. Sige. Kiki means cake. Oh, Cake. Kaning kohi I think kuani coffee. Kohi. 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 Nya kani keki. Cake. About to. Ito. Ka. Re. Karen. Karenzu. Karenda. Karinda kasi may ting-ting. Karenda. Oh. Tana siya. Karenda. Tana siya Ano pag siya? well, may ting-ting da. Manday. Karenda. Karenda. Ka Renda. Da. karenda. Unsa man ang karenda? Calendar. Wow! Oh, good. Very good. 5,000. Galing sa Shopee. Ito. Ito. Rendo. Rendo. Redo. Redo. Oh, Redo. Redo. Magiging doble yung ito. Diba? Isa raman yun Redo. na siya. Pero pag may tsu, magiging doble yung D. Kasi may chi sai tsu. Redo. Okay? Suwat natin sila. Sulat lang. Para makami. Yan ito kalimitan. Important. With I think red na siya. Pero di man kayo nagagamit yun. Ang red manggod kay akay. Aka, di ba aka? Akay. I think akay. Okay. Pag blue kay aoy. Sige lang, may bawan na natin ng vocabs next. Okay na ma'am? Okay. Okay. Next. Ay, tama pala. Ito. May ting-ting. Guraku.
Okay, si Ma'am Kondo, Milagros. Sige, ma'am. Sa isa, Ma'am Kenneth sa. Ba? Na sensei. May tingting. Kani kay fu man eh. Fu. Pag may tingting, magiging bi, Bu. Bu? bu, Bu? Bu. Bu? bu. Ito. Ra. Bora. Buraku. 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 Nag-uban na gid sila kay katong sa hiragana ta kay naapoy ingani oh. Mm. Di ba naman sa katakana katong kuan ana Hmm. nagkauban na sila. Matingagin ni magtanaw ni wala mo na yaga. Nagkauban sila sa anay. Anay niya buraku. Buraku og anay. Tatot. Bitaw ang meaning ani buraku is black. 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 Hmm. Yeah. Lahat Buraku. pwede itong kuan. Lahat pwede itong kuro. Kuro. Kuro ito. Tao po daw sayo eh. Masiglaay kayo ba? Hapon ba yating tulog? Smiling. Smiling face. Burak. Buraku. Okay, buraku. Pwede man na mo dili sulat pa. Manya na yung sulat ka naman na sa imong kuan. Wala na siyang kuan kay mga reminders. Wow, ano, good. Thank you. So, manan to sa yayo na. So, kato, same lang gihapon ang ihang gamit, ma'am. Mm. No, mga minasang. Yung ya, same lang gihapon sa hiragana na pag nilagyan mo ng maliit na ya, yung ki, Yeah. sample, no, same lang gihapon, no. Pansin ninyo. Nga na ra gihapon sa katakana, same. Walang kaibahan. Pag yung ki nilagyan mo ng maliit na y, magiging Yeah. Kia. Oh. Yung ki tapos yung y ng sorry. Yung y magiging Kia. Goodbye ay na siya. Bye ay na lupad na siya. So, same ra gihapon. Example, ito anong basa nito? She tapos y. Aya. Anong basa? She out. Sorry ha, sorry. Katakana pala yan. Hiragana. Sorry. Ito pala. How about to? Nambasa. Siya. Siya? Siya. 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 How about to? Ja. May tingting. Yan. Ja. Ja. Siya. How about ito? Q. Ke. Q. Ke. Ke. Q. Ke. Kyo. Kyo. Q. Kyo. May malito. Galaw. Ano pala. So, nga na, no. Pag may tingting, Gyo. Kyo. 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 Very good. Ito, about to. Yeah. From, Yeah. ito ay Ay, chi. Cha. chi. Magiging Cha. Siya. ah, Cha. Siya. Siya. yung magiging mawala ang I Ay. at Y.
Cha. Tapos sumpay nimo ang cha. Cha. About my ito. Tama pala. About yun, no? Cha. Very good. Okay na yun. So, more pa tayo? Sige, more pa tayo. More. More. Hula-hula muna tayo. Hula-hula. Sagot. To, ano to? Ya. Ah. Oh. Yeah. Ya. Oo, yeah. Mura Ang layo ni Ama. Ganito si Oo. About to. Wa. Wow. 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 About ito. Ha. Ha. About ito. Ni. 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 Okay. Ni. About ito. Yu. Yo. About ito. Yo. Yo. Oh. Ang yo. Yo. Para tama nakabaliktad lang na eagle, no? I. Kasi kung eagle ay e. Baliktad lang na e. Yung yo. About ito. Ro. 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 About to. Re. Galing naman. About to. Ta. Okay. Ta. About to. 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 Okay. How about ito? Wait na. About to. Ni. Ni. Na. Ni. Ni. Na. Me. Na. Me. Ane. Ane. Ne. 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 Kasi si Tama. Kuan day pala ganito. Me. Ay. Wait lang, namali ko yata. Me. Uy! Me yan, me. Me. How about to? Eh. Ma. Yan. To ay? Tama. Ma. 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 About ito? Mu. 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 Yan, matigas. Mo. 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 Namungi. How about to? Mo. Mo. Okay. How about ito? No. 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 Wow, very good naman, Kenneth. No, very good. So, kabaluan ng mga ubang vocals. Write the following words in Romaji or katakana. Maging violin. So ito, wala naman siya naka-explain pero explain ko, no. Ito ay you, di ba? Ano nga itong word na to, ha? To a master you nga, you. Pag nilagyan mo ng ganyan, magiging V. Yung pagka-pronounce niya. Pag nilagyan mo ng A, ano basa? Magiging Va. Ba. Bayorin. Violin. Mm. Violin. Violin. Violin yan siya, violin. How about ito?
Maliit na I ha. Mayroon I pala na maliit. Okay. Ito, merong I na malaki. Yan. Pero ito ay maliit. Pansin nyo? Ang basa naman yan ay, imbis na ang basa na, basahin mo ko muna ha. Ito ay, kayo muna De. babasahin ko ha. Kayo muna babasahin ko. Ito ay, De. Si, De. may Zu- ting-ting. Z, Zu, Zu, Ni. Zon, Ni, Ni. Ran, Ra. Ran, Ran. Rando, apa. Rando. Rando, Wala man. Giorando, Giorando, Ito ay, Disneyland. ang basa nito, pag ganito, pag may mga sitwasyon na ganito, di man yan, dapat di yan, di ba? Di, example, ganyan na lang. Di ba, ayan? Yung I na yan, mawawala. Ay, sorry. Yan, nakalimutan ko tuloy ito. DI. Tama pala. Wala mong good siya explanation, no? Makalimot na ko ba? Di, Basta ang basa niyan is Disneyrando. Ang hirap to, nakalimutan na. Pati ako, nakalimutan ko. Disorando, Ibig sabihin, Disneyland. Oo. Disneyland. Rando. Tante, mabasa natin. Disneyland. Disorando, Ito sa baba. She. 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 Yan, she. How about to? Eh. Ito. Ku. Ito. Su. Ne. Ne. Be. Pi. Api. Oh, kasi bilog. Pia, Pia. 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 Kosopia. Circus mo yata to. Pia. Shakopia. Ang hirap naman ng kuhan. Pia. Shakopia. Basta importante, mabasa muna natin. Yes. Okay. Kasi mayroon naman yung mga vocabs. Pagdating naman sa Japan, minsan di naman yan lumalabas sa exam. Shakopia. Ganito lang mag-example sa exam. Example, nagkatakana. No, nagkatakana. Example, ito ay she. She ka. So, example, ganyan. Ano yan ang katakana? Pipili kayo. Example, ito yung shika. Pipili kayo dyan sa ito. Example, number 1. Ganyan yan. 2, 3, 4. Example, ito ay ana. Naapoy, ana. Ana. Napoy. Tapos, sa tingin nyo, saan yung answer dyan? Ito? Number 1, number 2, number 3, number 4. Ganun yung Number 2. delete ko na. Number 2 ang answer. Ganun yun ang sa exam. Shisaitsu. Itong she, ganyan. Tapos yung tsu, yan, maliit. Sorry lang na, hindi pala makita masyado yun. Ito ka. Ganyan ang pag-example sa exam. Naintindihan? Sige, ulit tayo isa. Example. Kuha. Wala pa. Kuha na no.
Gamay. Usa pa sensei. Isa pa. Sabi. Example. O sa usa pa. Example, usa pa. Kaya usa pa man daw sabi ni Usa pa. Example lang ha. Hmm. Yan. Example Num- ito. Anong sagot? Number Ichi. One. Number 2. number 2. Yan. Ganyan yung example two. sa na dapat magkaparehas ang hiragana katakana. Ganyan yun sa So katakan example lang. Ganyan katakan na man. hiragana. Apo. Pwede rin na itong katakana, ito yung nandyan sa question. Tapos yung sagot ay ihiragana mo. Hiragana. So, naintindihan na? Okay. Ides ka? Ides yo. Yan, mga map na yan. So, tapos na tayo sa hiragana katakana. Ulit muna tayo. Review muna tayo, no? Magbasa muna tayo. Review tayo sa Hiragana. hiragana. Basa mo tate. Dito muna tayo sa textbook na tayo muna. Para may mabasa tayo doon. Kasi may mga sentence dito eh. Ito ang lesson 25. Ano, lesson 25 jud ang ato antun-an. Ni ang Rose sa isagol na ni siya. Ang Sensei, mao ni siya kanang exam sa GFT. dili sa ato ni isa ka textbook. Sa textbook na to ni ma'am, antun-an. Nya magsunod man ta ni sunod, maray sunod na nato po ng uban. So magbasa-basa sa takano, hiragana. So ato sa ning isulat class. Okay. Kanina lang, ayaw lang ninyo sulat ng kanji ha, sa babaw. Before ninyo isulat, ako sa i-explain. Dili ta magbasa. Dili mamawala yung kuan. Basa sa ta. Unsa may basaan eh? Wala, gamayo eh. Hanap kayo, no? Gaya anong basa nito? Haji. Haji. How about Haji. ito? Malinaw ba? Nakikita nyo? Blur pag i-zoom. Ito medyo blur na siya. Or malinaw pa, kaya Basa pa. raman gyapon sensei. Okay. Kaya diri sa ta, magkwanta,
while atong gibasa ay sa, mga kuan na siya greetings or sa atong classroom na kuan Ay, nagbasa. So gingon dire is ha G. G, sige. Lukso ko ni kuan na pud ko ha, balik na pud ko sa hiragana. Kay tinuod man gyud the more gyud nato i-push ang hiragana pag mag-study na gud ta class. Kay ang katakana dili kay na siya no, it's up to you kung i-push yun nimo ang katakana. Ang hiragana gud ang pinaka-importante na dapat mabasa nato. Okay? Manang ay lang mo ka kuan na balik mo tag hiragana oy. Ana lang gyud kay ibalik lang nato ni hiragana. Kay di pa man pud ingon na Monday makasugod na din tagbasa kay kung mag-lesson ko dugay gyud ta. Dugay gyud ta dugay ninyo masabtan makatch up ang isa ka word kung di pa ta kabalo mabasa hiragana. Okay, dirita sa palihog kog basa no. Kitang tanan Ma'am Kenneth. Ito ay may Haji. Haji. ito. Haji. Ito. No. Mo. May masya. Ni Mim. Ani. Si. Mashi. ma. Mash. Mashi. Mashi. Yan ay ma. Mashi. Mashi. Very good. Pero maliit yung you. Hindi siya pantay. Nahimon siyang ana. May masyo. Ano niya? Oh. Yo. Diri na gud magsugod yung sakit yung ulo. Mo jud naglaban na guys sensei. Diri na magbabad sugod yung ulo. Pag magdudlo na ko guys sats. Wow. Kay sunod na ko next week na ko magpa-quiz. Wala man gud ako pa na kuan. Salamat mo. Yan nagbasa na sensei naman ay kanang usa ka word. Dili na apilog basa. Kanay kanji man ni siya ma'am. Oh, nya dili na apilog og basa. Ayaw lang sana. Kay may yung kanji sa Hajime. Dili na. Ame. Pag write ra na siya pag write. Pero pag Mm. example, kani manggod na example Hindi. ganito. Dili. Sige, dili lang. Ito manggod na kanji sa baba. Ibig sabihin yan, pag dili siya pang N5 na kanji, lagyan talaga yan ng hiragana sa taas. Ano ang exam. Pero pag mga N5 na kanji, sige lang, magkuhan na hatag ninyo sunod. Mag-memorize yun mo og kanji, pero pang N5 lang. Okay. So, ang meaning daw sa Hajime Masho, sige daw, Haji Haji Mi Mashiyo. Mash. Hajime Masho. Haji ni masya. Haji Mashiyo. Sige, explain man ako na sunod, pero di na, marang di mo madugay. Naman siya explanation kaning show is let's. And yung Hajime, First. pattern kasi yung show. So, ibig start. Hajime Masho, let's start. Let's begin. Let's begin or let's Begin. start. Same rin na siya. Haji Mashiyo. Hajime Masho. Abot na naman to. Kanji yan ha. Hindi yan pang N5 na kanji. Kaya may hiragana sa taas. So, kani siya. Mo. Para makita ninyo. Ito ay very good. Oh. Ito. Wah. Ito. Ri. Ri. Hawad na kayo si Ma'am Milagros. Ma'am Milagros, hayaan mo. Sorry, ma'am. Si Ma'am Kenneth si Ma'am, paano po ta? Butingog sa ko sensei. Binalang amang. Sige, tawagon ta kaon niya. Pulihanay mo. Sige. Palibog. Sige, ikaw sa tawagan ako. Tawagon na ko si Ma'am Kwan mo. Si Ma'am na pinalabi. Sige, Ma'am. Ma'am Milagros. Sige, yan ma'am.
O. Yan. Ito. Wa. Ito. Ri. Yan. Ito. Ma. Ito. Shi. Ito. Chisayu. Very good. Ito. O. Yan. Pagbasahon tanan. Warimasho. Warimasyo. Ja. Bye-bye. Ja. Warimasho. Otsukare sama. So, ibig sabihin ng uwarimasyo, Dati. so naghapon na siya. Pati, uwari means humana. Uwari. Nakamas magunin siya. Pattern magunin show. Let's na meaning sa show, ha? Ngayon, taas-taas na siya na lesson. Pero ang meaning ana niya is Let's finish. finish. Nga na. Kung tahay na ay nakautang sa imuha o gawa siya ni bayad, ingnon lang nimo siya og Di pwede, sensei. example, kuhaan kayo kanang samukan. Oh, samukan. Ja. Warimasho. Owari masyo. Kung tahay, mayon siya mag-business siya, hatagan kanya kwarta, unsa may mong ingno number 1? Hajimimasho. Hajimasho. Hajimimasho. Hajimi masyo. Hajimimasho. Hajimi masyo. Hajimi Masyo. La, di rin nagimagsugod og sakit ang ulo. Labad na jud. Kaya pa na, Ma'am Lord. Laban lang. Kaya lang daw. Sige, kuha sa ta. Break Tutaw time. na. Break time muna, break time. Sulata muna, sulata. Sa mga gusto mag-break, break na. 5 minutes. 2-7 tambalik. 5 minutes lang. Isyam, so, palihog og basa outro. Unsa ni? Yasumimasho. Yasumi Masyo. Unsa sa English ni siya? Let's Let's take a break. take a break. Let's take a break. Yan. Pahulay sa ta. Yasumi masyo. Relax. Sige, diri sa ta sa tulo. Unsa kaya nitong let's begin? Let's begin. Hajimimasho. Hajimasho. Hajimi Masyo. Unsa kaya itong Hajimasho. let's end? Warimasho. Wari. Wari Masyo. Let's finish there or let's end. Same ra na. Very good. So, pag maingon gani ko og Hajime masyo, Let's Let's begin. Let's begin. pwede ra kod Bisaya ko ninyo? No, pwede ra pod ko. Magsugod na ta. Ana, Hajime masyo. Okay, maingon ko og hamano na nato. Warimasho. Wari Masyo. Pahulay sa ta kadiyo. Warimasho. Pahulay sa ta. Yasumimasho. Yasumi Masyo. Yasumimasho. Galing nga gud ay. Kayo. Okay kayo. Sige. Kani. Unsa may basa ni? Waka. Si Ma'am Wow. ko na punta Kenneth. Ma'am Kenneth, laban na Ma'am Kenneth. Wakari. Ah. Wakarima. Wakari Masyo ka? Nagnara ba? Okay, otro. Wakari. Wakarimasu. Wakari. Di. Wakarimash. Wakari Masuka. Maska. Ka. Very good. Pero pag binasa mo yan siya, yung su, magiging Wakarimasu. wala na na you. Sige daw, ma'am. Wakari Maska. Wakari Oh! Maska. Makarimas ka. Pag naay ka, pasabot, nangutana ka, maray ka na ba, bisay ba, gwapo ba ka?
Ala, Ano ba? gwapo kayo ko. Gwapo ka? Mga ano ba? Same ra gyapon sa Bisaya. Nang gwapa ka? Mm. Nang buutan ka? Buutan Wakarimas ka? ka. Hi, buutan. Hi, buutan des. Malingaw mo tayo, mami. So, ang pasabot daw sa wakarimas ka is, unsa man? Nakasabot ba Nakasabot ka? ka? No, very good. Do Nag-study you naman siguro si ma'am. understand? Wakarimas ka. Ay, oh, tama. Kaya ako naman din yung na-share sa inyo, no? Wakarimas ka. So, pag sinabi daw, sige, basa na po ta si ma'am. Kuha na po. Mana naman pag, ito, sa basa ni guy, minasang. Hi. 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 Pag, Ay. magtubag mo sa Japanese, dapat, kuhan dyan mo, genki. Ibig sabihin, kuhan mo ka ng, kuhan ba, aptik. Ng Hi. healthy, parang, dili luya. Hi. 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 Dili hubog Muro ah. ka nahubog sinsi. Hype! Hype! Malipay man na sila. Hype! Say na, ganyan murag T gani. Murag P. Hype! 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 Murag nga. Hype! Hi. Sa ubang nilitukan. So, hi! Tapos yung ka, kasi patanong siya, mawala na ng ka. Lain pa kayo may kag, hi! Wakarimas ka? Oh, hi! Wakarimas! Yan tubag. Hi. Wakarimas. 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 Ibig sabihin, yes, Yes, I do. I do. Yes, I understand. Hi. Wakarimas. Yan daw, opo. No. Opo. Nakasabot. Opo, nakasabot. Wakarimas ka? Nakasabot ka? Opo. Nakasabot. Ano na siya? How about Hi. kanina po? Wakarimas. About Iye. ano eh? Iye. Ito. Yeah. Wakari. Pari. Ma. Sa ba na? Si. Paran. Ase. Kane? Akare mas. Masen. Sen. Wakarimasen. Wakarimasen. Pag ingon daw, no. No. I don't understand. Yeah. Yeah. Wakarimasen. Iye. Wakarimas. Yeah. No, wala kasabot. Wakarimasen. Wala kasabot. Wakarimasen. Sige, pangutanong na mo ha. Unsa man sa Japanese ang mangutana o nakasabot ba ka? Nakasabot? Hi. Wakarimas Wakarimasta. ka. Wakarimasi ka. Wakarimas ka. Wakarimas ka. Pag mangutana ko, Wakarimas ka. sige. Dili lang ta sa English para magkasinabutan ninyo. Sige, dili ka. Do you understand? Unsa may Japanese do you understand? Wakarimas ka. Wakarimasta ka. Dili, wakarimas ka. Doon mo Wakarimas ka. Pwede rin og wakarimashita ka pero dito sa basa ma'am kasi umabot ta tag next level. Wakarimashita. Wakarimas ka. Oh, diri sa ta. Wakarimashita. Diri sa ta dito sa to sa mashita kasi maglibog na pud mo. Siya po na sensei. Sige. Atong yes, I understand. Hi. Wakarimas. Hi. Wakarimasta. Ay, wakarimas. Ay, wakarimashita. Sige, tudlo na ako. Maglibog mo ng anong naishita. Namo ko na past, present, and future good. Next time, itudlo na ko na. Pero karon basa pamanta, no? Basa pamanta. May grabe naman ni Sensei. Layo naman kahit tayo. Lang. Katong wala. Advance kay sang kinit. Katong kuan. Ay, ikaw ramer. Kaning no, I don't understand. Wala daw, wala siya kasabot. Iye. Iye. Wakarimasen. Wakarimasen. Wow, very good. Okay, pilu-piluan pa ni Ma'am Kenneth.
Ah. Iya, sorry. Karimasen. Yeah. Kani. Si Ma'am, kuha na punta, si Ma'am Mera. Mera Sang. Hi, Ero. Hype. Yunde Kodasai. Please read. Moi chido onegaishimasu. Mapagay ko na abot sa uman, no? Yung kayo, no? Mapagay ko abot sa uman. Gusto na. Title guys, Sensei. Pagay ta ka ba sa uman. So, Makabasa pa kita, Sensei. sabot, oy. Gay, si Ma'am Kenneth sa ta. Balik kay Ma'am Kenneth niya. Balik ta kasunod kay Ma'am Akon. Gay, ikaw, Ma'am. Kani yung sa man eh. Moy. Say moy. Mo. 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 Pagbasa na ni mo. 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 Mataas na. Mo. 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 Nya, kani. Si. Chi. Chido. I. Chi. I. I. Oh. I. I. Kani. Si. Do. Oh, very good. Kani. O. Oh, kana. O. Ni. Oni. Oni. Oningo. Onigo. Kasi may ting-ting. Yung ka. Go. Ga. Ga. Niga. Si. Maso. Mas. Mas lang. Advance na, ma'am. Wala yung show. Mas. Mas. So, ang gandang basa na good. Mas. Mas. Di lang sa Once natuno. more, please. Mo na yung Once meaning. more, please. Basa. Mas. Basa sa lang sa tanong. Kaya ron focus sa basa. Hindi siya maglaban yung ulo. Kani. I. Kani. I. Yes. Des. Edes. Edes. Ay, Edes. Edes. Oh, pwede na edis or ides lang. Edes. About kani. Ti. Achi. Chi. Chiga. Ting-ting. Okay, ito. I. Mas. Masuk. Very good. Sige, mas. Sige, mas. Mas pasa nila. Uy. Huwag kayo mabasa ba? Sige, pasinsi. Hindi kayo basahon. Laban Okay. sa u. Labad sa u. Labad na yung ulo? Malagi na. Malagi na. May. Labad na yung ulo. Sige. Sorry. Kanilang sa taha. Nama. Kanin. Nama. Ang basa na niya ay namay. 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 Ibig sabihin is name. Name. Pag sa Japanese, ang nihongo ng Namay. name is namay. Yan. Namay. Dapat moraison yun ninyo kaya importante kayo na siya. Okay? Naman na dito conscience, no? Tatuan. Naman na siya. Ako Oh, gipasahan tamo. Friend. Namay. Namay. Si Ma'am Kuan, si Ma'am na ano ba si Ma'am? Si Ma'am Angel. Nawala siya no. Nawala siya nilabad na rin. Ano siya ano siguro. Kaya kada record bitaw ta. Ang jimite sa siya, Sensei, kato sa mga angel. Sige lang magbasa ra tagbalik at. Exam bitaw.
Mer, student juga, Mer. Ay, Ay, good luck, Mer. student Good luck. lagi. Good Ano? luck sa pangitas kwarta. Hanap man Okay, oh. eskwela lang sa ako. Diri sa ta. Kay murag dagko ni na word. Kani unsa man eh. Oh. Yan ha. Oh, kani. O, Oh, ha? Oh. Aha ba na? ha, Very good. yo, Ohio. Ohio, Ohio. Ohio, Okay. Ito, Go. go, Go. Ay, go. zay, Sai. Ma. Gagazay. Ma. So, ma, so, Ohio gozaimasu. kaya gozaimasu. Ohio gozaimasu. Gozaimasu. Good morning. Sige daw, ikaw Ma'am Kenneth. Ma'am Alona na pod. Mana na magbasa. Basa tanan Oh. ma'am. Ohio gozaimasu. Ohio gozaimasu. Means good morning. Maayong buntag. Ohio gozaimasu. Pag sinabi kong Ohio gozaimasu, nag-greet ko sa inyo, Ohio gozaimasu. Sa inyo reply? Ohio, Ohio. Ohio gozaimasu. Ana, Ohio gozaimasu. Ay, labo mo, Ohio. Ohio gozaimasu. Good. yo, polite. Ohio Oh. gozaimasu. Sige na, tudlo na ako sa inyo sunod. Kay kung polite ang nagstorya sa inyo, gwapo gyud ang inyong pag-reply, polite po. Bitaw, sensei. Sige, next, si Ma'am Milagros na pod. Kani ma'am. Who, Yan ha, ako sa pagkatapon. Kani. N, ni, chi, wa, Ha, konnichiwa. ha na ang basa na, pero pag sa greetings, ang basa na, Kanay, wa. Wa, maging wa. Baka malito sila, bakit naging wa yan? Pag sa greetings lang, okay? Sabot ba? Hi, sensei. minasang? Ito ng So, greetings. Himo Great. nagwa. Ang Good pasabot sa afternoon. grito, good afternoon or hello or hi. Hello, good afternoon. Ano? Pero sakay siya, sensei, no, is always Ohio, bisa gabi, sensei. Depende po na sa company, ma'am. Okay. May gikuan ko na mo, sensei, kay once nga mo sud na, yan, nakikisugat ng Ohio, bisa gabi, kung gabi. Depende na sa company mo kay kung gabi, kung bawa. Amo, sensei, Pulos, Ohio. Mo may gitudlo na mo. Okay na may nga na, pareha ko na sa Boy Scout God sa Pilipinas man na, pero good morning gud na pero ni Boy Scout or Girl Scout ba? Mao dai, sensei. Tindi ra siya kay siya, sensei, no? How about si Ma'am Kenneth na punta? Yes. Ano eh? Kon. Ban. Ha. Kunban. Kunbanwa. Kunbanha. Kumbanha. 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 Pero Kunbanwa. kung kuha na siya, Kunbanwa. kung greetings Kumbanwa. sa mahimong kumbangwa. Kumbangwa. Good evening. Kunbanwa. Maayong gabi or maadyong gabi? Makutaw. Tutok. Kaya pa? Kaya pa. Kaya pa kayo. Sagol na ang ano. Kanji. Okay, si Mama. Alona na po. Sige, laban lang ma'am. Ito. O. Ya? Ya ba na? Oh, yeah. O ya. So. O ya. So. Mi. Mi. O ya. So mi.
Oh, marag dira jud ka makalimot jud ka ni Mi pero ni ma'am. Gani, Oh. Dalahon jud na si Mi. Kuya Sumi. Yan. Na, Ito. na, sa, Uya Sumi na say. Very good. Yay! Uso Pakoy! na Labas. Sugoy ne kahit sakit ng ulo. Sugoy gapon. Ang sugoy kay Laban! kuan. Itso mo, tama itay, sensei. Ha? Ikaw masakit pa imong ulo, murag di naman. Itsumo kokoro. Ito. Murag di Hanggang na naman. di kamer. Dili, pagkayot ay. Hmm. Sige. Kukano ko to ba? Wako, ay, wakare, wasorita. Wasorimashita. Ang meaning sa Yasmin Nisay is good Good night. Good night. night. Okay. O yes, suminasay. Ito. Basa na po si Ma'am Mera. Mera sang Yonde Hi. Kodasai. Pero, ay, sa, yo, na, ra, sayonara. Sayonara. Goodbye. Sayonara ang puso ko. Ah, Sayonara sa, Ay, hugot na bye. sad. sayonara. Pero meaning diyan na kay bye-bye or Bye-bye. goodbye. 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 Ano Hindi nindot? siya gamit. Sinsino, mo na ba na yun? Skare, mo na ra. May kay walay kuan ba goodbye. Yung bad bye, yung dapat na maayo gyud ang yung pag-bye-bye. Karis. Karis. Hindi na ko mahugot Sayonara. ng kamo na lang bahala. Ito ay joke ra na. Wala bitaw ko nga na. Maayo ang goodbye pag ay closure. Sayonara. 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 Sayon. Sayon ra na. Sayonara na. Balihon na ba? Sayon na na. Okay, basa na ba ta si Ma'am Kenneth na pod? Arigato. Arigato. Mm. Arigato. Ene. Go. Gosai ma. Yan ako. Gosai mas. Iyo. So. Imaso. So, okay. Balik otro. Arigato. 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 Unsa man ang arigato? Thank Salamat. you. Salamat. Salamat. Pag may gozaimasu, Gosai mas. pag ang gozaimasu means so much. So much. Thank you. Rami nagbutang diri. Thank you so much na siya. Thank you so much. Pag arigato lang, thank you. Thank you. Pag gozaimasu means thank you so much. Thank you so much. Daghang salamat sa inyong dakong suporta ug sa sunod na sab na higayon. Sorry. Ano ni mong talent, sensei? Lagot sa kanan. Lagot ka, ma'am? Ano man na? Okay. Wala eh. Lagot. Sige, si ma'am. Palabad sa Wala. ulo, palabad sa utok. Labad na. Pakutaw. Labad na, oy. Ito, si ma'am, paano ba talo na? Basa, So, ma, sa, si. ase, Hmm. cn. Hmm. Sumimasen. Yan. Dapat marunong din ang babae maganito. Sorry. Sumimasen. Sorry ba? sumimasen. Guminasay, di ba? Pwede ba do? Pero, mas polite ni siya, ma'am. Abi no, excuse me ang sumimasen. Mas taas ang sumimasen. Pwede po, excuse me. Pwede po jag sorry. Sorry. Sorry na, baby ko. Ala, ay,
Hugot kayo. Hugot daw. Sige na, unsa ang sorry? Sumimasen. Pag mag-excuse po ka, Sumimasen. Sumimasen. limasin gihapon. Excuse me or sorry. Sorry, sensei, isagara gamiton kay guminasay mo. Oh, gomen or guminasay. Pero ayaw pag gomen lang sa imuhang taas. Emperor, mas taas sa imuha. Boss nimo. Guminasay, gamiton gid ang guminasay, sensei. Sumimasen yo dapat. Napamagay mo shiwaki gozaimasen. Ah, basta satsu or mga yan na. Sige, next si Ma'am Mira. O, Okay. Ito. ni, ga, i, si, Yan. Ito. ma, su, Yan. onigay, Onigay mas, shimasu. please. Kira mo na guys. Kaya pa nyo guys. Kira. Kira minasang. Daijoubu desu ka? Daijoubu. Ii desu Hi, ka? daijoubu desu. Ii desu. Onegai shimasu. Please. Sa Bisaya na siya palihog. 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 Onigay. Onegai shimasu. Shimasu. Ana, please. Onigay shimasu. Palihog. Tayo mo. I-practice na ninyo dira. Na kung tayo sa inyong bana ba o partner ninyo, anak ba. Palihog ko at tubig. Onigay shimasu. Ano ba? Di ba napot ko sa Kudasai, sensei? Kuhaan po to siya. Nakasunod po to sa verb. Ay po to siya. Pag noun lang, word na example tubig or pagkaon, tabimono, or nakagisugo, na dili verb, pattern man to siya, ma'am. Lahi ni siya kay dili na siya ingon na pattern. Pwede na siya mag-ingon na bisag wala kay verb na gigamit. Sige. Unsa gay itubag pag Adi na lang ako. Unsa gay basa ni? Ohayo gozaimasu. Gozaimasu. Okay. Ito. Konnichiwa. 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 Kira ka din, ma'am. Okay ra. Ito. Konbanwa. Kumbanwa. Kumbawa. Konbanwa. Ito, magiging M to. Kumban. Kumbanwa. Kumbawa. Kumbanwa. Kumbawa. Kumbanwa. Usay, mura na siya M. Usay, di naman kayo naman ko. Bangwa. Kumbawa. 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 Parang ganun. Kumbawa. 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 Pwede rin nga na. May N or may NG. Same. Okay lang na siya. Ito. Uyasuminasai. Yasumi na Sumimasu. How naman ni si Mama Luna mabasa? Ito. Sayonara. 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 Bye-bye. Sayonara. Okay. Pag mayon ko og unsa may i-reply ninyo pag mayon ko og unsa tong good morning? Ohayo Ohayo gozaimasu. gozaimasu. Unsa man ang konnichiwa? Ay, unsa man ang good evening? Hello. Kumbanwa. Kumbanwa. Unsa man ang good afternoon or hello? Konnichiwa. Konnichiwa. Unsa man ang good night? Yasuminasai. Unsa man ang goodbye? Sayonara. Sayonara. Unsa man ang thank you so much? Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Ang excuse me or sorry? Sumimasen. Sumimasen. Unsa man ang please? Onigai Onegai shimasu. Onegai shimasu. Kira? Kaya pa, kayo pa? Kira, kaya pa. Kaya pa. Sige, sa morning, unsay atong gina-greet na to?
Ohio Ohio gozaimasu. gozaimasu. Sige, pag reply sa taha, reply. Sige, pag sinabi kong, kuan, example, good morning, may ka, good morning po, sa Japanese ta, okay. Pag sinabi kong, konnichiwa, Konnichiwa. Konnichiwa. tama, okay naman po, no? Kahit di na. Okay na yun. Murag mabalik ramang good kadoon. Sige, isa-isa na ba, isa-isa. Isa-isa. Si Ma'am Kenneth kay Ichibang man eh. Number 1 na kuan. Number 1 supporters. Murder. Sige, unsa man ang good evening. Konbanwa. Goodbye. Sayonara. Okay. Si Ma'am Alona. Unsa man ang good afternoon or hello? Konnichiwa. How about good morning? Ohio gozaimasu. Okay. Si Ma'am Mera. Are you there? Hi, Iro. Unsa man ang thank you so much. Arigato gozaimasu. Say kinapa na domo, ha? Domo arigato. Domo arigato gozaimasu. Timana na to, the more na nagkataas ang saka word na itong sentence, the more na mas polite ka. Pero kung gusto nimo na dili ka polite, arigato lang ka. Arigato, dili kay kaingon na polite, dili ka formal. Depende ra sino sa kaistorya. Naman kay ingon na domo, domo. Domo. Manera domo means thank you na gid siya sensei. Sulat na to ang domo bi kay para makabalo mo sa domo. Yan, domo arigato gozaimasu. Diba? Okay, direta sa kuan. Napahulay sa mo no. Naglabad na gid yung ulo ba? Mo ni kani mga terms man ni mga instruction. Nga na itong buhaton. Before ang lesson sa susunod, memorize na mo kani mga vocabs, vocabulary. Now, vocabulary. Mo na dapat ninyo memorizeon, mag-practice na magbasa. Kani. Tayo nga ni, sa may basa ni. Nagtok na sila. Nagtok na sila. Betay, sige na. Mahulay sa inyong brain. Nahilom naman si Ma'am Kuan. Si Ma'am Kenneth. Sa man to ata. Si Ata. Watashi. Watashi. Maglibog ko ng wa og aw. Kaya ana ra man nga. Na natuwad mo nitong lagi. Watashi. Watashi. So magbasa lang mo. Sa may ato ang ikuan assignment. Uy, wa pa man good kapasa sila kuan sa kuha good. Sila kapasa ba? Saan man yan? Wa pa kapasin siya. Wala pa sila kapasa sa kuan ba para sa assignment? Watashi. Sige lang nga kay mapasa ra ko ninyo mag-assignment, mag-email ra ko ninyo. Yes. Picturean lang ninyo ang inyo ha. Doon sa GC sensei ha, kumusend ka sa email. Oo. Onegaishimasu. Okay. Nabasa na, nasulat na ba ninyo ni tanan? Greetings. Sulat sa Mada des. sulat sa Mada. greetings. Sulat man na.
kita.